dasig. Never be lacking in zeal. Kung pasabot igsoon sa Greek word spode, swiftness for showing diligence. Kanang ganing asin kung may swift, kuan na ba ka na smooth na siya ba? Nga, nagkuan ka ng cookie ka sa pag-alagas Ginoo nga kanang wala ka gitulod, wala ka kanang gipugos, wala something nga nagtulod nimo ba nga nagpugos nimo kundi swiftly imo na jud nga ginabuhat tungod kay mao'y gusto nimo para sa Ginoo. Amen. Nga di na ka kinahanglan itulod pa nga magbuhat og maayo. Pagkahibalo nimo pulong sa Ginoo nga mo'y angay dapat imong buhaton ginabuhat nimo bisag wala ka yaw-yawi si pastor. Bisag wala ka yaw-yawi ni pastor, wala ka gi mak pag-ayo sa wali ni pastor, apan sa diyang nakahibalo ka unsay imong dapat biyaan, unsay dapat imong talikdan, unsay dapat imong nilsulan, imong gibuhat. Amen. Mauna ang hinanan sa tinud-anay nga nadasig sa Ginoo. Amen. Hindi lang ka kinahanglan nga dukdukon pagkapag-ayo permi ni pastor. Panginoon, sula, si mga sula. Oh, mangugat na pag-ayo si pastor, rigwali. Unya, ang membro, pikas, palabay pikas dugan, paggawan ulit, mo gihapon, balik na sad. No? Luoy kay si pastor, nangugat na pag-ayo pagwali. Mga iksun, atong hinuslan ng atong mga sala. Grabe kayo. Kuhan kayo ba? Dynamic kayo ang pastor ng wali. Pero samtang ikaw, iksoon, nagdipindi gina nimo. No? Kaya bisan unsaon pagwali pastor dire kung di gani ka magpatuo sa Holy Spirit. Why may tabong kabaguhan sa imong kinabuhi? Patay. Sige nang tagpaminaw. Unya, palapos pikas dunggan na prataning mao gihapon. Kung pagutanon ka, kumusta sister? Mao gihapon. No? Ayaw na ana. Kaya ang Kristohano nilingon ana. Amen. Kumusta sister? Kumusta brad? Salamat sa Ginoo na bag-o na ko. Amen. Pagpakan ng Ginoo. Dili na ng, kumusta sister? Marag hapon. Wala na na. Dili na ang trabaho sa Kristohanon nga maurag gihapon. Kay samtang ikaw maminaw pulong sa Ginoo, I don't believe nga wali mausap nimo, dunay mausap nimo. Amen. Itong pagpakan ng Ginoo. Kay gamhanan ng Holy Spirit nga nagpamuhat nimo, naaragin na imuha na ginang tulubagon kung di ka magpatuman, kung di ka matuman sa Holy Spirit. Kay balo ko nga gikumbiktahan ka. Kay balo ko nga gihikap ka sa Holy Spirit. Gitandog ka kung unsay pati nga naani mo. Gustong Holy Spirit nga ipatangtang na. Kay imong lawas templo sa Espiritu Santo. Di siya gustong dunay hugaw sulod sa imong balay. Hallelujah. Og maguol sad siya magtan-aw sa imong balay nga hugaw. Gusto ang Holy Spirit limpyo ang atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Sunod implies more than mere earnest desire. A man's body is necessary action. But pasabot, kana ganing nagdasig ka, nagpamuhat ka, naghimo ka, bisag wala pa'y nagtulod nimo. Ano man, kay ni ay Holy Spirit, mao'y nagkonbiktar nimo. Dili tao. Amen. Ang tao nga gigamit sa Dios pagsulti siyang pulong pero ang Holy Spirit mo'y namuhat ana. Sulod nimo. Naani mo ang pagdawat. Naani mo ang pagdawat. Amen. But pasabot alayan nga meaning kaning sa bisaya papaspas kugihan og ihatag ang tanang makaya sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. So mao na siya makigsunan never lacking in zeal. But